Hi, hello. Good day everyone. Welcome back to my another video. Kumusta mong tanan? Salamat sa tanan nga nagsuporta sa atong YouTube channel. Ug padayon lang kung ikaw kana karon bag-o pa nakatan-aw sa atong video, please subscribe na. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Okay, maurita sa ato ang shout out nimo CD Nilias TV. Thank you for watching our video from California. Ooh. And then next, akong gi-shout out si Lover Tabilla Balyeza. Kung saan siya pag-pronounce. Hello, thank you so much sa inyong pag-view sa atong YouTube video. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Padayon lang ug nangayo ko niyo sa suporta pa jud nga i-share ninyo ni sa inyong mga friends pod nga wala pa makakita ni nga video para pod maka-subscribe na sila. So, don't forget nga mabuti ang Diyos sa akin, mabuti ang Diyos sa iyo, mabuti ang Diyos sa kanila, at mabuti ang Diyos sa ating lahat. God bless! Atong hibawaan na ang Ginoo mo'y atong magbalantay. Kanunay siya nagbantay sa atong kinabuhi. Kanunay siya nagatiman sa atong kinabuhi sukad kaniadto hangtod karon. Una, gihatag niya ang iyang gugma nga kanato gipabati niya. Ug ang kalipay nga kanato iyang gipabati. Ug ingon man dili gusto ang Ginoo nga mahimo ta nga kanunay tang mag-uol. Dili na mo'y plano sa Ginoo kundi iya tan lipayon pinaagi siyang gugma. A few inches later. Gitugot ang problema sa atong kinabuhi para mas muduol pa kita sa Ginoo. Ug di ta kaingon nga kung mga lagad tawa na tay problema na agyo problema. Unang mobarog ta mo salig ta sa Ginoo taliwala sa atong problema. Dili ta mo ingon mo layo niya kay gusto niya nga mas muduol pa gid ta niya. Dili na to ipalayaw ang atong kaugalingon ngadto sa Dios kay ang gusto niya nga mas mo close pa gid ta ug mahimo ta unya na ta magsaba kay gawali pa ko. Unya na mo magtabi ni man ako gwali. Okay. A few moments later. Atong tema karon is the Christian living. Kinahanglan magpuyo kita diha sa Kristohanong pagpuyo. Ug sa imong pagpuyo diha sa Kristohanong pagpuyo, kinahanglan do na kay mga pagabuhaton. Una, learn to listen. Kinahanglan sensitive ka. Kinahanglan naa kay pag-learn unsaon nimo pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, learn to obey. Mo-obey ka sa pulong sa Ginoo. Imo kining buhaton, imo kining tanduan, dili lang tama mo tando kundi ang ikatulo, learn to walk. Kinahanglan magkinabuhi ka niini. 20 minutes later. The perfect plan of God. Ingon siya dito sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you." Gihan-ay na sa Ginoo ang iyang plano diri kanato. Una, gitagaan ta niya seguridad sa kinabuhi. Ikaduha, gisipti ta niya. Ikatulo, gihatagan ta niya satisfaction sa atong kinabuhi mo nang wala na tay angay kabalakan pa kay diha sa Ginoo na ay seguridad ang atong kinabuhi. Thanks for watching. Subscribe.